Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe o giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Natanael ug giingnan, "Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret." Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret nangutana si Natanael, "Ngari og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala ka patawga ni Felipe." Si Natanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si Jesus usa gyud ka Ginoo nga nagpakatao. Mutuo mo dili? Pusga. Okay. Niya, dinhi sa Cebu, sikat kay ning Santo Niño. Tibuok yung Pilipinas, tibuok pa gani yung kalibutan. Sikat kayo ang Santo Niño. Pero, matod pa ni Jesus diri sa atong unang pagbasa, nga duna di ay mga sakop sa yawa nga dili mahigugma sa anak sa Ginoo. Kinsa man ni sila, iyang gihimo example si Cain. Cain ba? Kaila mong Cain? Kisa mo nas Cain? Madi mo kaila. Anak ni Adan ug ni Eva sa atong Book of Genesis. Maguwang ni siya, kamagwangan nga anak niya, iyang manghod si Abel. Si Abel buutan, matawag nato nga Jusnon, niya si Cain yawanon, niya iyang gipatay ang iyang igsoon. Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pang San Juan, kung dili mo mahigugma sa inyong isig katao, mamumuno mo. So gatuo maguta nga ang murderer kana rang tao nga mupatay, hasta di ay nang dili mahigugma, mamumuno, murderer sa matas Ginoo. Gikono, lingi ay montupad. Imong tupad ba lingi niya pangutan ay na nahigugma kanako. Niya kanang wa mulingi mga mamumuno na. Ngano wa man ka mulingi kay wa ka mahigugma sa imong gitagaan ta mong second chance. Ay basig mahimo mo mamumuno. Sige, lingi ay mong tupad.
Bisag di ko kakaila na, nahigugma ka nako. Ana, sige na. Sige, wala ko'y labot sa wa mulingi ha, bahala mo diya. Kuyaw kay ni siya, kay nga naman, gatuo manggunta nga dali ra kaayo sudlon ang langit, basta magbaso lang ta sa atong sala, inana. Dili ingon ana di ay. Ang langit, it is a daily and constant commitment nga magpakaanak kita sa Ginoo. Nya unsaon ta aron mahimong anak sa Ginoo? Maghigugma ay ragid ta. Labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Kay dinhi sa kalibutan, matud pa ni Hesus, awayon gyud ta sa kalibutan. No nang di gid ta moingon nga praning Pista Santo Niño, daghan kaing tao, magpunsisok, anang Nasarino, bago pa sa tingaling Nasarino ron nga, magpanon sa ng mga tao dito Quiapo, anang simbahas Quiapo. Pero di ta kasiguro anang na nagpunsisok ng mga tao, pila ra kakabuok Dios no na. Pila ra kakabuok ana ang nahigugma gyud tinud-anay. Usahay gani mag-ilog man gay sila duol nga to anang Nasarino, tumba naman lang nila mga lawas ilang isig katao, mga matay kong uban, yataka na lang kay ang akong gusto makahikap yung ko dito, wa na igugma. Munang niingon diri si San Juan sa unang pagbasa nga ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno na. Si Jesus kuno nagpakamatay para nato. Kinsa man ta adtong panahon na kaaway sa Ginoo. Nganong kaaway man ta? Kay sige tagpakasala, sige tagsupak sa Ginoo. Pero gipakamatyan ta sa Ginoo. Nya, kamoron, anda mong magpakamatay para sa Ginoo. Taas ang kamot katong anda magpakamatay para sa Ginoo ba? Para sa Ginoo. Nakita na to ang mga yawanon gapanagana pastila no nanimba na kita ha, nanimba na kita ni hago gyud anhi unya di lang gyapon anda magpakamatay, mahadlok lang gyapon. Karon unsa may mga pamaagis pagpakamatay dinis atong parokya ang pagpalit og slat. Kanang palit og slat ba? Naay mga buta nga ni anhi dinhi kay mo palit og slat, nagkuyog in tao, naginunitay ana. Mga mumasahi man sila nya gatigom gasabot nga mo anhi aron magpa-picture sad nako nya mo palit og slat. Para nako that is dying. Maunay pagpakamatay kay unsa man ang pagpakamatay? Ang pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Muna kaning atong slat-slat ato lang ni tiaw-tiaw ra ni siya mura ni duwa-duwa pero imong biyaan hasta ang kwarta nga para unta sa imong basic needs ihatag nimo sa simbahan tungod kay nahigugma kas panginahanglan sa katilingban nga mao ang simbahan. Imong gipatay ang imong kalibutanong pangandoy. Kay kita manggod mga kalibutanon kaayo, ang ato yung kaugalingon atong tagbaon. Mao na, kabantay bitaw mo sa inyong kinaiya, ninduton ang balay, ikanindot nas balay, palit na sagsakyanan, inigabot nagpalit og sakyanan, kuralon dayong iyang agianan, kay dili pa agian og laing tao. Ang kadawo ba? Unya adto mo agi sa laing naman siya sakyanan, di mo agigin siya anang daan, niya kanang daan, di naman sana niya yuta. Kusog kay siyang muagi, parkingan pagid niya ang daan, anha iparking iyang sakyanan. Pero sa iyang agianan, sa katong iyang lugar, daw kayo, kuralon yun. Maunay mga taong yawanon. Maunay mga anak sa yawa. Nya, wa na ron manimba din eh. Kunya kung ang iya ganing silingan, ang iyang agianan nga daan, naalay ibutang nga murag structure nga murag muhuot, reklamo dayon, hala reklamo.
hatod pas barangay, pero siya gani mo'y makakural, why mo reklamo? Nya unsa man na? Di na yawanon. Oh, nimbam ginang uban. Sige, panagtanaw sa akong humili. Na yung pader, mga igo sa danang imong humili. Nako, ay kabalaka, hastang naghumili, igo. Bitaw, ang kunon tani, ug magbag-o ta. Nang pasalamat ko, nga bisan pa sa lisod sa panahon, na agihapoy nagpakamatay para mupalit og slots nato sa miaging buwan. Mauna ni ang atong report sa update sa mga slots. Ang atong dopes para itukod sa atong kumbinto, nahalina na ta as of yesterday og 16,413 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Naapay 38,587 ka slots. Tag 1,000 ni per slot. Hope doon tanig palit. Haron matukod yun ang atong kumbinto. Daghan tag patay-patay. No? Kaya tawag na to practice o patay-patay. Sa ato sang 20,000 ka slots para sa atong ikhak, para to sa atong panghatag sa mga kabos nga mga bugas o mga pagkaon o sa ato sang mga gasto dinhi, ang total sa natong halin mao na gi-close naman ni nato niabot sad og 21,687 ka slots ang halin. Pakpak. Ang equivalent ani sa actual amount is 2,168,716 and 99 centavos. Nya ngato sang total gasto atong gi-apil ang kanang Christmas decors, mao man ni apil man ni siya kadto mga relief goods atong gipanghatag sa mga 3,000 gani ni sobra mga 3,200 tingay ito atong natagaan. Unya sa mga door prizes kadto atong Christmas party, sa foods and drinks katong pag Christmas party ug sa mga other decorations, apil na tong atong fireworks, niabot po ang atong gasto og mga 2,078,007 pesos and 95 centavos. So natay sobra nga 90,709 and 4 centavos. Pakpakan nga po na to na sobra man. Nga ato na lang ibutang sa atong charitable fund. Kay nagnegative sang atong charitable fund, porting daghan ang nangayo. Daghan kayo. Anong mura mamug na luya? Wa mo malipay. Daghan kay nagpakamatay. O na, ato nang pasalamatan. Unsa may saad ni Kristo kung magpakamatay ta, mosunod ta niya, matod pa niya, makakita mo og mas daghan pang mga katingalahang butang. Greater things than this. Mas makita nato ang tinuod nga kamatuoran, mas masinati nato ang dagko nga mga kalipay nga tungod aning maong mga kalipay mura na tag-andam magpakamatay. Wa pa mo kaabutan kanang nalipay mo nga gusto na mong magpakamatay. Kasuway na mo ana. Kana bang kanta ni Max Urban ba to nga ug kun pagakson mo o niya pahalukon, sugot akog patyon. Kadungog wa na kata? Oh. Pero kadto gani ang iya raman tong pagtan-aw sa babae nga iyang gihigugma. Pero amot nakasuway na ba mo sa nakita ni Pedro Kalungsod nga tungod sa iyang kalipay nagpakamatay siya. Si San Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga martyrs nga gusto silang magpakamatay tungod sa dako nilang kalipay. Nya mao ni mahitabo sa mga taong siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma ug mosimba na sila, di gina sila dukaon. Pero kanang mga tao nga wa bitaw mahigugma, inigsimba na, duka din na.
Nga naman, di man sila malingaw. Ang ilang kalingawan, katong kwarta, kaon, linibakay, kana yung negosyo, mo na ilang malingaw, di gina sila na dukaon, pero parte na gani og pamalandong sa pulong sa Ginoo, agas din ang laway. At tanawan ninyo, musimba ang mga pari. Nya, ipha og pila ka buok ang nahigugma. Ilhan man na nimo, kay di man na matog. Labi na gyud og kining nagwali karon mao ni musimba nya lain ang nagwali tanawa di ba agas dining laway ani na awa na wa na mahigugma kay ang nahigugma pirmi ginang mo mata active mo na ang Ginoo matud pa sa mga salmo ug sa book of wisdom dili matulog ang Ginoo. Bisag gamay lang nga pagpiyong sa iyang mga mata di niya buhaton kay nganuman nagatiman siya nato every minute every second in eternity. Nagatiman siya nato kay kun mopahuway lang ang Ginoo og atiman nato or higugma nato bisag tulo lang ka segundos patay na tang tanan. Hunahuna ako no mo stop ang tanan 3 seconds ang pagpitik sa imong kasing-kasing ang hangin, mawa, tanan, di nakakaginhawa. Tanan yun. Mukulaps kita tanan. Imong blood circulation, muhunong tanan. Tanang movements kalibutan, muhunong. Kaya ang Ginoo may nagdaan ni tanan. Huna-huna ako no kung sa'yo mahitabo. Adi mo ka huna-huna? Patay tagdritso eh. Patay yun. Oh, sabi ninyong dili. Muna, salamat as Ginoong dili magduka nganuman kay nahigugma. Kana bitang mga kuan, kana mga maghigugma ay lalaki o babae ba. Kasagaran ana nila maabutan gina sila kaadlawon. Di gina dukaon. Nabantay mo? Ako daghan na gyud nagdaobserbahan. Hangtod ginas kaadlawon di gina sila mga to. Oh, ampo tong sa ilang buhaton, di man sa sila magtabi. Masa sila tabi kayo, di man kayo ni mo mabati nga naghudya ka. Hilom lang, pero dugay kay mga tog. Ambot. Ako kasuway sa dana. Okay, dali ramang kumatog sa una. Na, kamo lay magunahuna ang nahigugma di gina magluya. Kay bisan ang masakiton kung nahigugma malipayon. Mao na gitawag ni Kristo greater things. Bisan ang tao nga naa sa taliwa sa kasakit basta nahigugma malipayon. That is greater things. Bisan ang tao nga nagkamang sa tumang kalisod nga way hapit makaon basta nahigugma malipayon. Nabita diyan ang higda ng sidewalk. Itong ako nasugatan, nakitaan sa unang trabaho pa kog land bank, maglakaw man ko ng sidewalk, padong kulon, ngitag jeep. Ang katubang na nagpuyo sidewalk, ang usa buang, katong buang nga babae, magsigit to siya og kanang suwat niya, adna siya mo inom sa kanal. Ambot kita ba mo ato nakaanha mo dias kulon, tubang babae magsigsuwat, 40 na yung daghanas iyang gisuwat, bawa ko kibaw kung sa gisuwat niya. Bulingon kay naong. Nya ang katusang usang buang magda atong iyang garuti magsighapak anang langaw nga maglupad. Na mga tao mo padaplin kay magbagiyos gud ang iyang kanang garuti kay hapsan man iyang langaw di na siya kakitag na pabay tao og naduol kas langaw ikay maigos garuti. Pero pagka dihay ka usa ako nakitaan nang higda sila sa sidewalk naginaksanay. Adiyon to cute kay sila tanawon nakuha ang mga buang ay. Nako may pangbuang na ginaksanay pa ako in town empty-handed. Ginaksanay sila di aga higda bagana. Na ko bisan ang buang kamaong mahigugma gani daghan nga nangabuang tungod sa paghigugma. Bisan mga maestra nangabuang na. Hasta mga professionals, hasta mga pari o mga madre nga buang ng uban sa paghigugma, pero nindot nang magpakabuang tas paghigugma basta Diyos non nga paghigugma dili yawanon nga paghigugma. Ug unsa man ang Diyos nong paghigugma, pagpakamatay para sa kaayuhan sa uban. Unsa mayawanon mupatay aron sa iyang
kaayuhan. Manindog na ta.